panglingkod mo paliog mga bata kay Jura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Gulyak. Mao ni istorya niadtong karang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata. Migo, kay buutan ka man nga bata na ako'y hatag nimo. Unsa man may hatag na ko, Migo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuhurog nagamigo ang agta nga usara mata o kang buutang bata. Og unya pag yun. Uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Mga asoy ni Kuya Gulyak! Halo mga bata, kumusta ka tanan? Uy, ni ata sa unang adlaw sa akong asoy ninyo nga naguluhan. Kogniya ang tambal sa COVID-19. Asoy karon oy. Kogniya, mao ba ni Kuya Ricky? Kogniya ang tambal sa COVID-19. Nindot tidak? Mga palahi ba, ha? Okay, mga bata, mga kasama, sa dili pa, ato sa pasalamatan na itong labaw makagagahom. Thank you, Lord. Salamat kayo ginauton ta nga kanunay mong bidisyonan kinang istasyon. Kaming mga empleyado, ilikay minyo mo. At tanan yun tao, dili kay kami ang empleyado. Tanang tao sa tibuok kalibutan, Lord, ilikay taon ini ang kinimikatap karon nga sakit nga COVID-19. Ilikay taon ni ani, Lord. Maluoy ka. Mama Mary, ampo in taon kami. Santa Bernadette, Santa Lucia, sa tanang mga santos sa langit, iampo in taon ninyo kami. Maluoy mo. Tabangin taon mi ninyo nga ilikay may aning mga sakita karon nga niya sa kalibutan nga ginama sa demonyo. Okay! Niyata, basa ta ha? Mga atong basahon kining balaan nga Biblia nga nagkanayon. Salmo 1, bersikulo 1 ngadto sa 2. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan o musunod sa mga makasasala o makig-abin kanila nga wa mo ila sa Dios. Maoy iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo ug natuon siya niini adlaw o gabi. Indot kay sa. Okay. Karon, ana sumpay sa akong unang adlaw, dili sumpay, unang adlaw sa akong aso ninyo. Kogniya! Ang tambal sa COVID-19! Karon, natapos ko na ang phase 1 stage trial alang sa vaccine. Kung tambal sa COVID-19, ang coronavirus. Kung mulampos lang ko, ako ang labing unang Pinoy na nagkahimo sa tambal. Langit ng Diyos nga labing kamahanan sa tanan. Panalangin hintaw na akong trabaho. Dungagi pa ang akong kaalam aron makabato na og tambal alang sa tibuok kalibutan ug matapos na kining maong pandemya. Anong may tawa ka, demonyong almutin? Huwag ba madungog, kimisangpit ang tao nga si Jumidis ang Diyos? Timaan, nga mila o misalig siya sa Diyos na mo, nga labing kamhanan sa tanan? Nasayop ka, Anghel nga Gabriel! Sipot po'y pasabot. Sa pagkakaroon lang ka na, nakita niyang may kalambuan ang iyang gibuhat. Pero ang tao, panahon sa kalisdanan o kapukanan, basulon ang inyong Diyos na matuod, grabing kamahanan sa tanan. Timan akong gisulti, timan Anghel nga Gabriel. Nag-usik lang ko sa kung panahon ni mo, demonyong almutin. Diha ka na, kadagan pa kong angin giyahan o tabangan. Ako si Gabriel, ang anghel nga balantay. Diha ka na. Hanggaw! Bugo nga Anghel! Bugo! Mupadayon ko sa kong trabaho. Nga mao ang paglawgaw o pagtintal aron makasa ang mga tao. Kaya ako, si Almutin, ang demonyong makasasa! Hindi na lang sigsid ang kahiyon ug mahuman ko na kining maong mga karsunis na akong gitak. Kadiyot yun para ko. Alas 6:12 na mas gabi pero wa pa man mauli si Israel. Oh, hain man kahaning bata.
Ma, I'm home. Kadiyot sa Israel nag-alkohol ka na sa imong kamot, ha? Ha? Lisod na kayo ang panahon karon. Kinahanglang magmatmunta kay di ra bagyod mo ila og dato o pobre kining maong coronavirus. Makalagi ma. Gani akong kailangan doktor nga na magpuyo sa Pikas Barangay, namatay man tungod ining maong virus. Maong pagmatngon yun dong. Kay mag-unsa na lang ko kung simba ko ba'y daot ang bayat tabo nimo. Ikaw batay ko yun. Ang sab ko ma. Di ko makatugot na may daw tang mahitabo ni mo ma. Daghan pagkaitang duha o mga pangandoy sa kinabuhi. Mao nga wash hand, stay home, stay safe. Okay. Okay, naluto ko na ang noodles nga akong gipalit. Isagula na ako kamunggay og itlog. Mayat siya na ni. Ma! Luto ng sudan, ma! Magsukan ako, ha! Dali na! Kadiyot lang, Israel. Ay, undang una sa pagpanahi diya, ma. Maniud to na ta. Naala ko na 21 na ba yao? Rumble na para sigurado. Sige na, bigo pa sa sabaw. Aron mainit na ng imutian. Ay, salamat anak, ha? Kinsaron. Maayo, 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 maayo. Dayon, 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 dayon. Amigo kong, wapo-wapo. Uy! Bagid man ang bini akong amigot tiko na. Tingkaon yun. Oo, timingan lang. Sige na, Tiko. Tabong na sa misa. Okay, pas, all right. Yeah. Nang pili siya. Kini, kini. Uy, Oy, may tao. pinausag ko di. Nagda ka pagkauban tiko. Wa, uy, uy, buyag. Kisa mo na na. Buklong. Susihuro gani, bi. Kinsay. Oh. Uy, Ay. ang hiling way pako. Wow. Kagwapa ni mo. Salamat. Pero wala ba ko'y piso? Wa man ko mangatik. Good. Tinuod magisulti ako. Bisan tuod og gitaptapan ni mga imong baba sa mask pero mailang nga gwapa ka ka. Ah? Kailan ko nimo? Classmate ta sa una. Sa high school pa ta. Mao pa? Niya lagi ka. Imo ni? Ako na bita ka. Snatcher ka. Si Aw sa di ka, uy. Buyag tao, no? Anong naam na nimo akong bita ka? Napunitan ako sa merkado. May nalagani kay nakatultul ko sa address human makita na ko ang imong ID. Hala, danghaga na ko eh. Aga ka ta. Mga unta. Naniud to man ni. Salamat. Pero nahuman ako. Sige, mapaulit na ko kay gamiton pa sa next door. Kining quarantine pass na ako. Unsa ra man gud ni? Kay naman ko puyo sa compound. Kuan, ihato di ka. Ayaw na. Nagdali ko. Bye. Sandra, kanit lang. Sandra! Uy, Bay, kinusam tong siksi o gwapat lang chicks nga. Misil paglakaw, ha? si Sandra, ang umaabot akong asawa. Bangag sa ilong. Kadyot, niya malagi ka. Nabiya mo rin mong pagkaon. Milagro na. Kurot naman. Bangag sa ilong. Dulat na sa ila. Ata naman. Asa man ta Israel. Layo naman kining atong nabdan sa pagbayad ko eh. Madakpan kay ko na. Wala ba ko'y quarantine pass? Sana din mo. Anong uban-uban bitaw ka na ako? Ang partnering crime ko ta. Tunay ko ta. Pero asam kita, ha? Asa ta? Sa ilang Sandra. Sanda! Kantong chicks ganina? Oo. Na! Mag-unsam ka dito sila! Ay, mahibaw ka raw niya eh. Sinabi, sige na. Mahala, gi! Aspas! Kauban sa pushbas! Mga danghag! Lo! Kami pa'y diriyat ni mo maligsi! Kami pa'y danghag! Asa mang hustisya ini? Hustisya? Ha? Hustisya? Sa tigisulti mo? Wala ka ba? Nanaog. Ang kanahon sa sakinalay. Natingalig. Bugwakan tagkahiyo ng dragon. Si Bata ta si Bata! Ay, kadlok, good. Kung sa tigisulti mo, ha? Tiki aka? Alag. Lo! Tao ko eh! Di ko tiki! Miss, kakalma lang, good. Oh. Gwapo man lagi ng imong kauban. Aw, liwan ako. Pagilong tiki! Ay. Ilong tiki. Padapil lang unta mi ba, pero hapit man may maligsoy noon. Sorry ha, nagdali ko. Waday ko maka-break. Pag amping tangos pag maniho.
Aron wa disgrasya ba? By the way, ako si Merua and you are? Israel. I like your name. And I like you. Ah, Ako na si Tiko. Tiko ko. Liwat ni mo imungan. Aha, nga naman. Tiko, tiki. Israel, here is my calling card. Please contact me as soon as possible, okay? If you need my help, di ta kapaliparan. ha? Sorry, nagdali ko. Bye! Sagit-sit lang agi. Kisa ganito siya, bay? Mirwa. Mirwa. Gwapa pa batikingan Mirwa. Gwapa kay sa Israel no. Oh. Og siksi kay no. Nya dato pa yun. Mao na gitogo ni nanay og tatay nako. Ako mga sawa ko, managinot ko gwapa og siksi og dato pa yun. Lantan tingali ka? Lagi. Type na ko tong bayan na Israel. Type ko siya. Ang pangutana kung tayo basab kaniya. Ah. Nganlan magadi kag tiki. Bangag sa ilong. Ana, nahuman ko na ang formula sa phase 2 trial. Mula mo gusto ako. Aniya na sa injection ang formula. O itusok ko na kini sa akong subject. Matun ako sa akong pasyente ng COVID na nasa bigas building. Nasulong ko na ang PPE suit. Og nakamas og nakagagos ako. Usod ako sa lawak sa akong pasyente nga may uyon nga mahimong test subject alang sa akong pahimong tambal sa COVID-19. Musod ako. Kumusta, sir, Gabaldon? Ani-ana usab ako. Ayaw na lang tingwaas pagtubag na ko, sir. Kini ka pa magkahimo. Kilabi na kay daghang aparatos nga nagakabit sa imong lawas. Pila ka buwan na ang nakalabay. O natapos ko na ang phase 2 trial ni akong gihimong tambal. Alang kanimo na may coronavirus. Mahinaotan ko na pinisyonan sa tong langit ng Diyos nga nabawang kamhanan sa tanan. Ining tambal nga ako idapat kanimo. Andam ka na ba? Kung mulampos lang kini, mupadayon ako sa phase 3 aron magamit na sa katawhan kining mga vaccine na maoy cure kung tambal sa coronavirus. Aniya. Nadapat ko na kanimo ang tambal. Oh, nanggahi ka o ingon sa naglisod na sa paginawa. Sir Gabaldon! Sir! Kinuo ko. Patay na siya. Kinalang matabag siya. Ipam ko ang dugat. 1,001, 1,002, 1,003, 1,004, 1,005. Patay na siya. Patay na. Magkalagot! Wisit! Wisit! Mihunong magod ta. Di ko mahimong masayog, di ko. Mao na kining ilang Sandra. Hain ka ng asa ka compound, ha? Oo. O di ko. Doon naman na silang kinila ba doon sa village? Na, Mao gyud. agiangan na yun na. Mao gyud. Na, tanawa sa Sunso village. Na, Uy, hala. Ang sakyanan man ang hapit magkaligis na to. hala, sakyan na ni Marwa. Doon kayo sa gilid ang ila sa village, no? Oh, na, dakto ginbayhana da. Gwantahong ko lang itong babayhana. Pangasawong lang gina siya. Napangag sa ilong. Niya, lagi ka, Israel. Ay, Sandra. Hi,
Hi, miss! Nag-unsa man mo din eh. Kuan. Ay, mamisita mi nimo. Kining naman. kuan manggod kining Ay, man! Matod man gud sa akong amigo nga ikaw ang iyang future wife. Unsa? paghilom ra gud tiki. Tuko di ay. Unswa. Ganahan ko sa imong pahiyom. Asset gina nimo. Ngano ni amo oy? Nalimot og pasalamat nimo. Ay, kana ra di ay. Bitaw Israel. Pag thank you kiss pod mo eh. Ha, singan? Thank you kiss. Naman gani goodbye kiss. Thank you magiwa. Niyabag ginagid ko. Ako nuyabag. Sandra, sorry kayo ha. Siya o galing amigo na ko gud. Takles kayo mo Okay ra. Nalingaw noon ko. Mao ba? Maura ba tayo magayo na ko? Sige, musod na ko kay may online class pa kong tambungan. Kadiyot. Nga naman, Israel. Pwedeng mubisita ko pirmi nimo din eh. Pwede naman. Yes. Base one. Aray na ko ha. Kadiyot. Nga no naman sab. Pwede mga yung number nimo. Kana ready ay? Sige, no problem. Ha? Yes! Base two. Ay, ito na siya. Ug kiyatagan yung number niya. Han, naka-base to, naka-Israel ha, base to ha. Kuwangin mo na, base rin nga doon sa base 20. Bitaw. Kuwangin mo base rin lang yun. Nga, ang base 4 aron home run din ka. Amaw. La! May sakyan nga mihunong sa tungod o, Israel. Kinsam ka na. La! Naabri ang windshield. Uy! La! Igwa nga, puti o taas ang buhok. Nga, bangason kayo. Nga, puti sa bungot. Uy! Itawag ka niya eh. Dili ako eh. Ano mo tanong? Ay, kamay ka. Doon na Israel. Kuan. Uy! Dali mo! Doon na yun, tingalig. Mga taga-kwarta kay Muram lang Santa Claus. Lal, mamayo ka. Tingalig daw ta na siyang tawa. Kung may daw ta na siyang plano na itong duha. Oh, managanda. Pagdali na. Unsa? Dagan din Israel, dagan din. Unsa makay. Unsa ba inugayan mo? Siyempre na ta. Gidiot lang! Dili ko doon ang tao. Usap na magtuyo na mo, sir. Nako, sir. Buot lang kong magpatabang yung duha. O makakwarta mo nini. Kwarta! Naglahan ko na, sir. Muna ko ampay. Usap ang trabaho, sir. Dali, dool mo na ako. Aron masabot ng tribayo. Welcome mo sa akong laboratorio. Wow! Gubot tayo. Nangabuak ang mga butang din eh. Laboratorio sa village. Illegal, sir. Dili, kung wala lang mo sayon. Hinungdan man gani, nga dako akong ibayad kaninyo. Sa kondisyon, nga dili ninyo isaba o isulti ni bisan kinsa ang inyong nibawan karon. Nakagit na ko. Ako noon, sir. Way blima. Basta sa tos bayad, way blima. Gusto nga yung tumong katuyuan, sir. Kagita Ngano nagbuhat naman ini. Una sa tanan, ako si Dr. Jumedis Kupmok. Usa ako ka scientist. Scientist. Hala! Kabait din mo, no? Doktor ka, doktor? Namatay ang asawa sa coronavirus. Niining COVID-19. Hinungdan nga naikag ko sa pagbuhat og vaksin aron matapos na kining pandemya. Ugwa ni kinabuhi pang makalas. Gusto ba ko sa akong nabati, Dr. Jumiris? Nagmugna kag vaccine aron matapos ng pandemic? Oh boy. No! Dindot agad! Kung mauna, buot mong mutabang ni mo, Dok. Suporta amin ni mo. Aron mabalik na sa normal kinintanan. Pero dili sayon ang pagbuhat sa vaksin. Gani, kapilan ako mapakyas. Apaluwa pa kong musurrender. Anak, yun, Dok! No retreat, no surrender! Gusto among ikaalagad, Dok. Sige, tabagi ko ninyo. Aron maplastar ang mga butang din malimpyuhan ug mahimo na kining operasyonan. Aron sa makausap pa, ipadayon ko ang paghimo sa vaksin alang sa COVID-19. Matuman, Dok. Jumidis Kupmok. Yes! Natapos ang itong trabaho! Salamat, Lord. Good.
Good, mayo, kinahuman na yun. Mulakaw na ko, Dok. Okay, Dok. Mulakaw na ko. Mangitaan to si nanay ug tatay nako, Dok. Ayaw una. Nag-order ko og pagkaon, alay na itong tulo. Ha? Sige, Dok. Okay, Dok. Human ako kaon, mulakaw din ko. Lamian niya nga itong kaon, eh. Bay. Ayaw pagsulti kung puno ng imong bakbak. Gabaan ka ba yan, ah? Tuli, Dok. Tuli. Okay lang. Sige, kaon mo pa kayo. Kaon ko, Dok. Kining, Dok, nahimong mangutana. Unsa? Kuan kining may sports car nga nakita na ko gawas ning ining imong mansion ba? Ug posibleng nagkailamin ni Tiko sa tagiya ana. Ako ba yun yung gipangita? Biro ah. Hi! Tulong na ko. Niyalagi ka, miss. Tugod kay ako siyang unika iya. Ako siyang anak. Unsa tayo mag-isulti, Tigwang, ha? Anak ko nimo? Shit nimo! Dugay ng patay ang akong daddy. Iha ka na, inutil. Dok, Mirua! Tinuod na imo tong anak, Dok. Maldita mo kayo. Pero gwapa. Ako iyang gipaso sa kamatayon ni Mami niya nga akong asawa. ngano man, Dok? Luyo sa nahuptan kong propesyon o abilidad, isip bang giitang doktor o scientist. Wa kumaayo akong asawa nga naigo sa coronavirus. May kasilag dahil siya nimo, Dok. Oh, Mao di ay. hinungdan man gani. Nadako kayo akong tinguha aron makahimo og baksin niining COVID-19 aron matapos na kining pandemya. Ug wa na kinabuhi pa nga magkalas kung mikan nining mao COVID-19. Doktor, Hukay ko nang gipangayo sa langit ng Diyos nga nabigamahanan sa tanan. Nga iya kong giyahan aron magabaton ko og dugang kaalam nga mao'y motapos nining maong pandemic. Ug kana mao ang baksin nga mao'y makatambal nining maong sakit. Abi na ko. Di ka mo bansa pagpauli na, Israel. di na mo Tiko eh. Bagay siguro, pangitara sa kong Mama Felicia. Nakabian ka na, Israel. Kabian ta. Pero wag magmahay ba? Tungod kay nakatabang ta ni Dr. Jumedis Kupmok aron matapos kining maong pandemic. Mabalik kita dito, Israel, ha? Aron magkita mo yung pagbalik ni Miluwa nga iyang anak. Wadyo kay laing giunahon na Tiko ay pulos na jud kabuang. Oh! Sa! Tiko, kakalit mo kang mihunong. Israel! Tanawa sunahan na to! Hala, Tanawa! taong sungayan o ikugan. Demonyo ka na! Unsa? Pagkal, Israel! Mamalik ka sa akin! Tiko! Tiko! Sunod ako, Israel! Sunod ako! Layo na gusto ko. Ang taong sungayan o ikugan naagihapon nagbarog sa unahan. So may buhaton ako. May palayo na ang iyang kauban. Apan kining batan-on nga Israel, padayon nga nagbarog sa unahan, ug naa siya sa mga tubangan. Tanaw ta, kundi mamubahag kining batan-on, tanaw ta! Huwag siya mawa. Padayon naghihapon sa nagbarog sa unahan. Tinood ka ni. Di ka ni gidamat lang ko. Pero kami yung duhas ko nakakita niya. Hala, may bukang yan akong pako. Misiga daw, bagang yung mga mata. Sabi ko buhaton. Ingon na siya kang batanon. Nasyak siya. Nasyak nakita sa pagbuka o pagbaga sa akong mga mata. Pero wag gimudagan palayo ay. Di ko magpanas kong kantok. Gamito na pang itudo ni Mama Felicia.
natimahuan ko na ang grabing kahadlok sa batanong si Israel. Labing siguro, makuyapan ka sa kahadlok. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Hmm. ug Espiritu Santo, Hmm. sa gising nga Trinidad. Ikaw, demonyo, nga nakita. Mabuntong ang pinagi sa gahong sa atong Diyos, nga labing ganghanan sa tanan. Kainit. Mas init, mas impyerno. Napasok ko. Magpalayo ko din eh. Palayo, demonyo! Ug ayaw na gid makita ba? Ayaw na makita ba? Minupad siya palayo. Ug ingon sa gisakitan siya. Kamhanan gud ang Diyos Santisima Trinidad. Magligid-ligid ko sa sapa. Aron mawa ang kainit sa kong lawas. Kainit yun. Daw napasok ko. Anghel na Gabriel! Nagligid-ligid ka pagod, kinisang paso man nga. Ngapit na maubsan sa tubig, yung almutin. Ayaw kong hilabti! Pasagdi ko! Nakatilaw ka sa pag-ampo, sa paghingilan sa demonyong sama nimo. Makalagotong batanong sa Israel. Dili mo ang buntog ang iya sa Diyos, almutin. Usap palayo ka niya. Pagilom! Pagilom ha? Makalagotong batanon. May adlaw ra siya nako. Di pa baigo ang kalipay nimo demonyong almutin. Nga may kuyanap sa tibok nasod ang coronavirus kung COVID-19. Nga lakip ang batanong si Israel, yung pagyunghilapkan. Ngano? Ha? Sabi na ko kung anong mikuyanap sa tibuok nasod ang COVID-19. Dili anghel nga Gabriel. Tungkay mugna lang sa tao nga matod mo, mga anak sa Dios ang naghimo sa mga virus. Alang sa ilang kaugalingong interes. Gusto ka. Pero ako'y paniguro nimo. May katapusan ang kadautan. May katapusan kining tanan. Ay, kaluoy mga jeepney driver. Daghan itaw sila nga nawadaan sa trabaho kubikan sa COVID-19. Ay, Ma? Ay. Ma? Pamina ko, ma? may gabi ay anak kaluyan ka sa Diyos. Yun na nagkapian man kadong Israel, diin man ka. Sa akong kanhi classmate, ma? Katog may anhi sabay o may uli sa imong pitaka. Oo, ma. Ulit taw nagyud ang akong anak. Mama sa boy, igo lang ko nagpasalamat niya, kinalimot kong pasalamat sa diyang iyang giuling akong pitaka. Dali na, manihapon na ta. Ma, sorry ma, human akong kaon. Ug to day man, dawatan niyo. Oo, sa man eh. Pagkaon para nimo ma. Diin magkain eh. Ay, sa gikas higalan ako scientist. Nga bago lang namong gikailan tiko. Mao ba? Scientist? O lagi ma. Ug padayon sa nagmugdag tambal sa coronavirus. Hindi bang COVID-19? Aron matapos ang pandemic, ug mabalik na sa normal ang tanan. Tinuod ka, anak? Mabitaw na ikag ko pagtabang niya ma. Kay gusto sab kay ko matapos sa kinintanan oy. Ay, paita, daghan na kayong naapektahan ining maong pandemic, Israel. Ilabi na ang mga yanong mamumuo. Tiyaw mo nang bag-o pang gibalita ang bahin sa mga jeepney driver. Kaluoy nagpakilimos na in towns kadalanan ng uban. Dito sa Manila, Porting Looya, aron lang may ikabuhi sa ilang pamilya. Kaluoy taon nila oy. Pero di lang silang apektado ini ma. Daghan pang uban. Pero makaluluoy gid ang mga pobre nga sama nato. Husto ka, Israel. Husto ka, anak. Mao nga kanunay ko nag-ampo ma. Nga may tawo na makahimog baksin. Pugunta si Dr. Jumedes Kupmok. Mao na ang maong tawo. Israel. Diyan ako sa kong kwarto. Wa ko na lang sultihis mamas bahis na tabo na ko ganina. Kaya musamot niya kabalaka. Din may nakita binti ko ang demonyo. Tuod ko mas na magkastiko ron. Nakauli na bagha siya sa ilaha. Bibalik na ba to sa agi? Kumusta na kasya? Hangtod karon,
Wa pa ginawa ang gibati na akong kadlok na. Nga nakakita kong demonyo. Mayon lang gani kay gipadayon ko ni Dr. Diomedes din sa iyang panimay. Ug ni ako gipahigda sa iyang guest room. Gilakin na kong mayon ang pultahan oy. Ug ang mabintana aron dili makasud ang demonyo. Ni gaday ning Dr. Diomedes no. Wa mag-usik ko panahon. May trabaho na yun. Matod niya nga bulawanon ang matagutlo. O kinahanglan ko nga magbuhatin siya og vaksin sampang dili pa uwahi ang tanan. Balik sa ko sa phase 1 clinical trial. Exploratory stage. Dayon, musunod ang pre-clinical stage o clinical development. Dili ko giusikan ang panahon. Ihurot ko akong panahon o atensyon aron magkamugna na ko og vaccine sa COVID-19. Yun na, sa naman oras, 10 oras na sa kagabion. Abalwa pa mauli si Miruha, ang binaga kong unikay. Sukat lang namatay ang iyang inahan nga maawa ang asawa. Di na ko'y iyang gibasol. Sakan o ganaugan mo lang ko din sa bahay. Umuuli lang kung ganahan siya. Sige, ino pa ta mga friends. Ayaw magtuwa ng curfew, eh. Para las mga pobre, no? Okay, sky's the limit. Ako'y bahala. Israel, dong, bangon dong. Bangon dong. Ano? Nahibaw ka na ba sa balita? Ha? Unsa ma? May granular lockdown nga ipahigayon sa tapad natong sitio. Daghan ko nung nataptan sa coronavirus dito. Ha? Ug matuod pa sa uban nga posibleng ang atong sitio ang sunod nga ma-lockdown. Eh? Kun mo kuyanap ang COVID-19 sa atong sitio. Kinuo ko. O gani, namatay ang magtiayong si During o P sa pikasityo kay gi-COVID. Israel, dong, bangon dong. Bangon dong. Ano mo? Nahibaw ka na ba sa balita? Ha? Unsa ma? May granular lockdown nga ipahigayon sa tapad natong sitio. Daghan ko nung nataptan sa coronavirus dito. Ha? Ug matuod pa sa uban nga posibleng ang atong sitio ang sunod nga ma-lockdown. Eh? Kun mo kuyanap ang COVID-19 sa atong sitio. Kinuo ko. O gani, namatay ang magtiayong si During og P sa pikasityo kay gi-COVID. Ay, kadelikado na ba ini kahimtang nga Israel? Naunsa na ba ning atong kalibutan ron? Ay, tungod tingali ni Magig. Kadaghanan sa mga tao ron makasasa magud. Ugwa na mo ila sa Diyos. Nga mo ila gangamanan sa tanan. Gusto ka, Israel. Puno sa pagpakasa ang katawhan karon. Nagtuo og nagsalig na sila sa kaugalingon nila nga kaalam. Nalimot sila nga may Santisima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, nga mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Mama finish ka. Pamin ako ma. Nag-ilis ka manggod og panglakaw. Bulakaw ko ma. Asa ka man? Sa higalan ako scientist. Ay magunsa ka man dito. Gusto kong katabang niya ma. Ug sabi sa ron sa paagi ba aron makamugna si doktor og baksin aron manormal na ang tanan. Ug mabalik na pagbangon ng atong ekonomiya. Grabe na apektahan tungod sa coronavirus. Delikado na, Israel. Mas delikado ma kung magdugay kining atong sitwasyon ron. Posibleng pagani mo sakang krimen. Kaya mapagos na niya at magbuhat o dautan ang mga tao. Aron lang matambalan ang ilang kagutom. Israel. Sige ma, ito na ko ma. Mag-ampi. Animal! Buisit! Demonyong way sungay! Ikaw ka na! Anghel nga Gabriel! Kinsa ba ka nang gisigihan ni mong lilis bintana? Di mo niyong almutin. Ang makalagot nga batanong si Israel uban ang iyang inahan. Kuidaw, di mo niyong almutin. Ayaw siya hilabti. Kay kita gano'n magtigi. Sa? Anda siya sa Diyos. O iya siya sa Diyos nga manunubos. O yun sa mas pagsiguro!
ang iyang baba og dila. Perming militok o bisangyaw sa pulong sa Ginoo. Puutan siya og nagbuhat og mga matarong. Sigurado ka? Oh, og kang matuulan niya na. Na-interest kayo og nahimaot ang Diyos kaniya. Og posibleng gantihan siya sumabot sa Diyos. Gantihan? Unsay ganti? Diyos lamang lasayod. Tanawon talang unya. Kung tinuod nga iya siya sa Diyos, kinahanglan nga makalabang siya sa akong mga pagsuway. Aron mo tuo ko nga siya buutan ug nagbuhat og matarong sama sa imong gituhuan, Anghel nga Gabriel. Timon yung almutin. Unalit ko magsikat ng bike para magkaabot ko sa village ng Dr. Jumides. Tuarang batanon nga si Israel. Paspas kami padagan siyang bisikleta. Anong gisundan ni mo si Israel? Anghel nga Gabriel, gisundan day ko nimo. May tag masangit kas poste sabi ko. Aron makuluntihan kang anghila ka. Dautan ka ginuglaraw. Kuidaw gyud. Ayaw gyud pasakiti si Israel. Kay kita ginubagtigi ang mutin. Nasayod na gyud. Nga wa kay daganan sa daopta akong gahom, ug kusog, nagikan sa Dios. Kay sa gahom nimo, nagikan sa prinsipeng demonyong Dios nimo nga si Beelzebul. Lagi! Sige balik-balik. Puol paminahon. Nya, unsa man? Dili ko siya pasakitan. Pero ako siyang suwayan. Tanawon tag di ba siya matintal o makasa? Ha? Diya ka na! Nawagtang siya. Nilupad siya pa. Paubos. Padung siya ni Israel. Oh, kalat siya na usap. O, napakasamang tao. Nagbayag siya sama ni Israel. Ah, iyang kiubertikan si Israel. Ang sakay plano sa demonyong almutin. Oh, may nagbahit nga. May overtake na ko. Oh, may nahagbong ka niya. Muhunog ko. Usa ka bandol nga kwarta. Punita dayon batanong Israel. Imo na ka ng tag sa kalimong bandol nga kwarta. Tanawang tag di ka mamatintal. Sir! May nahagbong ka nimo! Bahala ka diya. Shit ni mo. Di ta ka paminahon. Mupadayon ko sa unahan. Sir! Huwag siya maminaw. Ipadayon gini siya sa pagbahik. Usang may buhaton ako. Kadakos kantidad ining kwarta nga nahagbong gikan niya. Ug kung ihatag ko ning mama, malit pa gid siya. Kay makatabang ni sa among kapobre. Oh, kisod sa pulsa ni Israel ang usa ka bandol nga kwarta. Kinuo ko. Natintal ka si Israel ug yang ang kunon ang kwarta sa demonyong almutin. Kun mao, mangasaha na siya. O dili kini ikahimuot sa Diyos. Wa na siya magsunod nako. Milampos ko sa pagtintal sa batanon nga si Israel. Makasasa na siya. O dili na siya iya sa Dios. Kundili ako na siya. Uy, may mikuhit sa akong likod. Kinsay, ikaw ba tanon? Dawatan niyo sa kabandol nga kwarta, sir. Usa? Nakita mo na akong nahuwag ni gikan nimo. Busa akong gidali pagpunit ug gisundan ti ka. Aron akong iuli nimo ning maong kwarta. Wa ko makabantay nga miduol ka. Bisik ka magod pagkatawa, sir. Sige, sir. Biyaan na ka. Nagdali ko. Kanyot. Nga naman, sir. Di ba nga, pobre ka man batanon? Nganong giuli pa maninimo na ako, ha? Ako pa'y ikaw. Ha? Gisibat na mo ni kwarta, ha? Ha? Ako inimutang ni mo, gisibat ko na ni oy. Ug di ko na ni sabal bisan kinsa. Oh, kung ako inimutang ni mo.
Makatabang na ninimo, oy, sa inyong kalisod. Pumbrigod ka, di ba? Gusto ka, sir. Pero di basihanan ang kakabos. Or magbuhat kag dautan. Bad na. Usa? Ang iyan ni Juan, iyan ni Juan. Ug ang iyan ni Pedro, iyan ni Pedro. Unsa? Ug kay imo man, sir. Angay lang ako nang iuli nimo. O dawatan niyo. Diya ka na, sir. Animal. Buisit! Demonyong way sungay! Nahimot ko! Nahimot ko! Ah! Ayaw sing katawa ni Angel nga Gabriel. Katawa begdak ko. Kita bing alingag-ngag nimo. Ha? Nahimot kay ko, di mo yung almutin. Huwag labaw sa tanan. Nahimot yun kayo ang Diyos na mo. Ngalabing gamahanan sa tanan. Huwag ka mo lang po sa imong tinguha sa pagtintal niya. Kita lang pangag. Wa pa ko mahuman. Daghan pa bang paagi, ha? Nga matintal ko sa ikaw bagadang-hagad ang naong mo, Angel nga Gabriel. Ako kay nagdanghag. Dili ka ikaw. Kinapakyas ka ba sa imong tinguha, almutin? Sagi kaingon ko na. Wa pa ko mahuman. Daghan pa ko mga plano niya. Ha? Daghang bilimog naong, bisita bilimog naong, di ka lang! Buisit! Tuwa, pinupad palayo ang demonyong almutin. Og, lagot ka siya. Iwasin mo lang po siyang tinguha sa batanong si Israel. Lahat ka yun, Israel. O pipila na lang ang sama ni mo. Kaymot ang yun sa Diyos ang imong binuhatan. Oh, uy, bay. Ikaw mo kay Beblis portahan. Ay, dinihi ka matogoy. Kuyaw kay tong nakita itong gabi eh. Bet ko. May gani kibuhi ka. Gawal ginako. Abi na kong gibalbal na kasi demonyo. Balbal. Ba niya eh. Kabad-kabad taon kong padagas bisikleta eh. Trauma gikas na itabola. Hantod ron. Presko pa kaysa akong una-una do. Ang tanan. Pertigin akong kuyawa. Bet ko, kuwang ka lang pagsalig pagtuos Ginoo bay. Yun na, nahibaw ba si Dr. Diomedes bayan sa naitabo na to gabi eh? Wa. Wa kay gisultihan. Ako sa ko gisultihan. Daw katuhuan dili ang atong nakita kagabi eh. Ug kung may sultihan ta, bahin sa itong nasinati, tingaling ganan lang tagbuang. Mangwaan lang ko manabi. Tay pa, ay mo si Doktor. Tuwa sa sod sa laboratorio niya. Grabing tawhana eh. Ngul kahuli kayo. Paminaw ko. Wa pa na siya tuhog hangtod karon. Gusto na gid siyang makabuhat og vaksin. Good morning, gentlemen. Mayang buntag daw. Mayo kay niya ka na, boy. Malakaw ta. Sunod mo na ako. Importante kayo nga tulakaw. Asa mo talok? Masaya doon niya ka mo. Dali, paspas ka mo. Oo, Dok. Dililhon ang matag oras. Dali ka mo. Laya pa bata, Dok? Tuol na. Padulong na sa amo, Dok. Amo kay sityo. Parehas to sa barangay. O, kaning nahibaw ka bas balita. Bay, Ha? Ngaon sa? granular lockdown kini ato sityo. Lockdown? Oo. Doon kidagang na igos coronavirus. Ining inyong sityo. Doon na ganin nga matay na. Oh, Ginoo ko taon. Yan na tayo. Niya magudahon sa barangay hall na mo, Dok. Bitaw no? Sa di pa ka malaog sa kinan. Sulod taon na ni. Oy lala. Unsa man ni? Rinko. PPSot. Padalipod aron dili ta mataptan. Mag-unsa mo dito din, Dok? Makikita ko sa kapitan. Nakasabot na kami nga mutabang siya alang sa akong paghimuon nga Phase 1 clinical trial aron makabug na akong vaksin. Unsa may katabang ni Kapitan Dok? Miuyon siya nga mo pada o mga pasyente nga may COVID aron akong himuong subject test para sa vaksin. Unsa? Ingon gyud niya na ang proseso, boy. Sa Phase 1, magkinahanglan ko pipila ka COVID patient aron himuong test subject. O sa Phase 2, mao ang pre-clinical stage. O Phase 3, mao na ang pagdapat
sa libuan ka mga pasyente aron itambal sa coronavirus. O gani, ang uban maabot pa og phase 4 alang sa dugang pagtuon kung mabay side effects o kung unsa gyud ka epektibo ang mamahimong vaccine. Ingon ana din na, Dok. Taasa sa imong gisulti, Dok. Ay, di na pilig mo buon. Nya, na yung imong sulin, pagisagol in English gamay. Maglisod mo kong sabot atong mga in English ginagmay, eh. Kining ako agod. Usa ka gantang namin in English nako. Sige, sige na. Isulob ninyo ang PPSO. Oo. Okay, Dok. Hala. Ubay-ubay gud nagka-COVID sa among sityo. Nabalakam ko bay. Tingali bulabang sa among sityo ang maong virus. Nabalaka kay kumamada. Ako magani. Mga sikreto ko uli ganina, oy. Nabalaka ko sa kung may igsuon og ni mama o papa. Sabay kahintang nila. Di pang swab test sila. Pero wa pa sila masayon sa resulta. Kinaot pa unta eh. Gaway kakulian ng imong pamilya tipay. Delikado ra bagid kay ng sakit na gud. Dali na mo, boy. Nagasakay na ang mga pasyente sa kuban. Okay, Dok. Nayabag naman ng doktora. Nga lang tag boy film yan, eh. Boy na. Huwag man magpailan niya. Ah, bitaw, no? Sige, tanaw eh. Okay, tala. Bilan mo sila kabuok, Dok. Bitaw, Dok. Wa man itabot og na po. Ingong yun ni Ana, basta ana pa sa phase 1 clinical trial. Kung may kalambuan o may alibyo sa mga pasyente. Upadayon kita sa phase 2 hangtod nga mas daghan na unya ng mga pasyente ang i-clinical trial o magmalampusot ako sa pagbugna sa vaksin. O matapos na ang pandemic, di lang sa Pilipinas, kundi lukop nasod sa tibok kalibutan. Datuan sa ni mo, Dok, no? Kung magmalampuson ka, no? Nya, mailag ka na sa buong kalibutan, Dok. Isipiro. Nya, maluluwas pa yun. Wa ko magapas niya na, boy. Saan nagyabas si mo, Dok? Uy, bitaw, Dok. Kung sa man di, be? Wa ko lagi apas. Kundili ang pagtapos sa pandemya. O mahimong normal na ang tanan. Diin, wa na kinabuhi pa nasama sa asawa nga mahimong biktima sa COVID-19. Yawagon! Ako saman ang dagang kayong bahandi. Apan wa na ang mahal nimo sa kinabuhi. Saludo kay ko nimo, Dok. Saludo ko nimo. Iampo ko nga, unta, buligan o giyahan ka sa makagahon. Aron malampuson ka sa imong plano o tinguha. Alas 5 na sapon. Ay, pagsama di, bay. Oh. Bisip kay Doktor. Sago din, eh. Oh. Sige na ka mo, boy. Lakaw na ka mo. Gawas ulang ka mo ning laboratorio. Panahin ko na ka mo. Nagang pagkaon sa gawas. Okay! Ikaw dahil, Dok. Isip ako. O buwa pa ko patiyas ka. Dok, tingaling masakit ka na, ha? Iya mo kabalaka. Buwa ko kalakan lugi. Doktor, Aminong danon nga magkabug na ako vaksin sa COVID-19. Cellphone mo. kanita. Israel? Si Mama mo ni. Tubagon sila ko. Hello, Ma. Israel, Ma? anak, Mga naman ka. Luya lagi kang panginaon. anaakan ako ang tanang sintomas sa COVID. Unsa? Di mo tayo gigihadlong ka na ko, bay. Ba, Israel? Ako naman lang kung ma-hospital si Mama. Pobre na ba kayo, Ma? Huwag ko ikagasto sa hospital, bay. Ayaw ka bala ka, boy. Dili ko gusto may sama ang imong inahan sa kong asawa. O kung may pagsalit ka na ko. Ano yan? Iyaw, sasakyanan. Makamao ka bang mo drive, boy? May lisensya ka ba? O, Dok. Kung mao, kuhaan ninyo ang imong inahan. O ipaniguro ko nimo. Buhaton ko ang tanan. Kutob sa kamay. Salamat kayo, Doktor. Dok, piling mo hangi usad ko? Unsa ka na? Kuan ba ka lang? Akong pamilya, Dok, ba? Gibati ko nga. Nataptan sila sa mga virus. Kaya may sintomas usad sila. Sige. Apila sila sa pagdali, di ba? Ay, salamat. Salamat kay Doktor. Pero, may lain bagyo kong ihangyo. Unsa lasab ka na? Mahimo bang dili boy ang imong itawag nimo namo? Kaya naghisgot mo, kalat ko mo, buy. Kaming duha, mulingi kami duha, kay pulos mong buy. Oh, mao ba? Akos, tiko. O kining gwapo na akong amigo, naliwat na ko, siya si Israel. Ma? Sabat, minimo na doon, Israel. Sa ilang Doktor Jumidis, Ma? Pero dili ba delikado? Ma,
tingali matakdan kanabo. Ay ka ba ka ma? Nagpipiinin tiko. Ug kumpleto sa kahimanan ng doktor. Usa luwas mo sa iyang poder. Ug matiman mo pagayo niya ma. Mauna, tinood na ng finisher. Ug kung buligan siya sa Dios, posible nga mamaayo dayon mo. Sa inyo gibati ma. Aron mo ba na ka ng COVID-19 nga mitakboy ninyo? Hinaot paunta. Hinaot paunta. Gra! Ay, nagagrabe yung balita matag adlaw na Israel. Nagkadaghan ang natakbuyan sa makalilisan nga COVID-19. Bay tiko. May katapusan pa ba kaling tanan, no? Gilakdaw na ang tibok sugbo. Din matod pa sa presidente nga gahi ko uma si Buano. Kita na episentyo sa COVID-19. Isikyon sa tayo ni. So yung presidente, gahi gyud ko ang mga Cebuano. Pero dili tanan. Daghan paghihapon na nagtumas balaod. Naamong lang ang uban. Bitaw, no? Lisod kaning kaaway na tong COVID-19 eh. Taw. Di magud makita. Maong lisod kayong paglikay ba? Kung mutuman lang ang mga tao sa protocol sa DOH, sakto mag-aay na ba? Social distancing, wash hands, stay at home. Posibleng malikayan ito kining mga virus. Pero, nakabantay ka, Israel? Saan man? Ang bahin sa anomalya sa PhilHealth? Oh, tag-an ka, tag-an ka. Ah, sukat ba booking ang binuang sa PhilHealth? Katong ilang anomalya, hinay-hinay nga miubos ang nagpositibo sa coronavirus. Bitaw, no? Naboking naman. Ah, pas-pas kayo mga adlaw. Minsan pa man sa grabing paningkamot ni Dr. Jumidis, pero papaghihapon siya magkahimog baksin sa COVID-19. Bitaw, no? Pero dili ba sa ganun pagmug nagbaksin ba eh? Kaya bisa na mga nagunang nasod, ang ilang mga, sa ilang mga advanced technology, pero papaghihapon sila magkahimog baksin. Kinsam yung ka makasulbat ng problemahan, no? May katapusan yung ka ng tanan, no? O, matirang matibay na lang kita, eh. Bati ko. Ay, wala! Salon! Sa mula eh. Sakinan! Di bangga sa gate! Ah. Bangag sa ilong! Anong tanaon? Wala! Mayong pagkaguba sa gate! Hain! Uy, Hain ang inutil nga si Dr. Maruwa mo din eh. Jimenez. Hain! Ano man ka, Maruwa? Desperada lagi ka! Hain siya, ha? Pagawasa dayon na siya. Iyara ko, iha. Maayo kay nakita ta. May importante kong isulti ni mong inutila ka. Meruwa, tahura yung tao ng imong amahan. Bitaw! Tahura siya, eh, kay imo siyang Hila mo! Oy. Miruwa. Paminaw. Paminaw kay may isulti ko ni mo. Miruwa. May gikaila kong scientist na sama ni mo. Si Dr. Almutin. Ug matod niya nga pinaagi sa i-implant nga chip sa imong kamot. Kon radio frequency identification, maluwas ka sa COVID-19. Mongkon ako pa ikaw inutil ka doktor. Kunungan na ka na imong pagbuhat sa vaccine sa COVID-19. E wa kay padul nga nana. Mas may pagmagpa-implant ka usabog chip sama nako. Sama sa ko mga barkada, aron maluwas ka. Dili na ka ma-COVID. Miruwa, anak. Nganong nagpa-implant ka man? Dili ka na luwas alang ka ni... Wa ko'y pakialam. Wa ko'y labot. Ang importante nga dili ko mapareha ni mami nga namatay kay na COVID. Meruwa, siguro sa kunabati bahin sa pag-implant og chips. Usa kini ka paglilas katawhan. Buhat sa mga yawa. Aron may siraag sa hiwi nga daan ang mga tao. Iya, tinis demonyo! Polos mo mga way hinungdan, mga bugo, mga ignorante. Nasayod ba mga minilyo na sa katawan sa tibuok kalibutan ang nagpa-implant aron lang maluwas sa COVID-19, ha? Iyay! Ginganlan kong bogo. Kontra ba kinako ng nganlan kong bogo na? Kaya tinuod ba dyan kong bogo? Paghilom ko na, be. Diyan na mo. Miruwa. Miruwa, anong gisakay kasi mo sa kailan pagbalik? Adtod ko ako mga friends aron silent ko sab sila sa maayong balita. Miruwa! Miruwa! Lah! Dok, hubog na Wala ba yun. Dok? Wala yun, Minaw. Desperado na kayo akong pinandang anak. Ah, hubog. Hubog na ba ito na? Lisod na naman hubog ng tao nga. Dahil sa kanan. Lah. Di lang maayong buhat na sa mga babae ko. Di lang hubog-hubog. Dok, mangutana ko nimo. Pinuod ka tiyang gisulti bahin sa pagpa-implant og chip sa kamot. Ug dili ka na matakbuyan sa virus. Dili, Israel. Usay, Gusto ay magisulti. Tinuod ka tong tanan. Yawan ang buhat
O panglingla lang ang pag-implant sa chips sa kamot sa tao. Doktor, Taon-taon na kung nakadungog bahay niya na. Ug usa ka na sa naghatag og gibugaton nga kining COVID-19 buhat sa tao lamang ug dili sa kinaiyan. ngano nakasulti ka man ana, Dok? Wa mo ba makita ang kamatuoran Israel? Nganong may vaccine man sa coronavirus nila? O kinahanglan ka nga magpa-implant sa RHID? Con Radio Frequency Identification? O sa kini ka, order sa tibok kalibutan? Din matod pa, sibaw na kaayo sa ubang nasod nga kung wa kay implant sa mga chips sa ilang lugar, dili ka makabaligya o dili ka makapalit. Mamatay ka sa kagutom. Mao mapugos na lang ang uban sa pagpa-implant o magkontrolar na sila sa nagpasiugdanin. O mabuhat na nila ang tanan nilang gustong buhaton nimo. Doktor, kuyawa ko! Mao ka mo, ayaw gyud ka mo pagpasakop nila. Ayaw ka mo palingla sa yawan ang buhat. Doktor! Dok, Sa uban mga nasod, dili kay implant lang o chips sa kamot. Ang uban, adto i-implant sa uo ug markahan pa nila og 666 Mark of the Best. unsa? Kumusta, Mirua? Dr. Almutin, may kinagkita na ta? Like, join me. Lingkod. Nalipay kay ko nimo, Mirua. Tungod kay daghan na kay kag na-recruit aron magpasakop o magpa-implant sa ilang kamot aron hingpit na ang ilang kaluwasan. Oh, doktor. Pero mga bugo ang mga tao sa among mansyon. Kay ngano? Huwag kinutuon ako. Nga ang mga tao dito, ilabi na ang inutil kong daddy. Padayon gihapon siyang nagbuhat og vaccine. Hanggaw siya. Wa siya masayod nga mauna kini ang matuod nga kaluwasan. Hanggaw kinutil gid akong daddy. Kung sayo pa lang siyang mituo ini, tingali na luwas pa ang akong mami, doktor. Husto ka, Mirua. Mao nga kun ako pa ikaw, agniha gyud sila aron maila ang kaluwasan. O kayo kabalaka, Dr. Almutin. Pinaagi na ako, mas daghan pagidon niya ang magpaanib nimo. Iparikuno ko nimo. Ang timulyong alusin. Salpahis yun. Nagpagkatao lang usap siya. O napatuo nga, usa ka banggiit ng scientist. Padayon usap siya sa paglingilas katawan. Aron mamahimo lang yun sakpan. O maiya sa dautan. Di ko siya mahimong pagkangon. Doon kay mao ka na ngayong misyon sa kalibutan. Ang paglinglas sa mga tao. Aron may salaag sa hiwing nga daan. O mailan sa Diyos. Kung kinasagyod ang matuod na iya sa katarong. O musubay sa matarong nga daan sa kinabuhi. Nagpusot-pusot ang notification sa akong cellphone. Timaan nga daghan ang naagni nako nga magpa-implant sa kamot, doktor. Bitaw na. Pinaagi sa social media, Dr. Almutin. Pinaagi sa internet. Mubaha ang mga tao nga maluwas ni mo. Uy, ang doktor maning nanawag. Hello, Doc. Mayong balita, Israel. Ha? Nagbalagpuson ko sa akong eksperimentong baksin. Nayo ko ang mga pasyente. Ang akong mga test subject. Nayo ko silang tanan. Dalipay kay ko, Doc. Dalipay kay ko. Matapos sa ginang pandemya, mabalik na sa normal ang tanan. Damgo naman itong tanan. Ug niagihapon ko sa laboratorio ni Dr. Jumides. Nakatuog ko. Nagpungkos man ko. Wa pa man nabalik ang doktor gikan sa iyang pasyente sa pikas binading. Ang doktor, malagot ang sila kaingon nga ni. Ngano magha? Dok, ngano nahagis mo ka? Papugong ito, doktor. Kalma lang. Dok, kalma lang. Di ba na? Di ba nagkalma, Israel? Dili na! Dok! Patiyas na sa pagko, Israel. Bihila ka bang Dok? Patiyas na sa pagko.
Walay katumanan pa nga makahimo kong vaccine ni COVID-19. Doktor, Surit din ako. Huwag yun masayop akong anak na si Biruwa. Nga ako usa kay Dutil. Why silbi? Idutil ko! Dok. Idutil! Dok, kaya pagsulti, ana. Mas may paglaki pa ko. Magpakasama sa uban na magpa-implant na lang sa chips. Aron maangkon ko ang marka sa demonyo apan maluwas ako sa COVID. Dok, kaya pagpakawas paglaom. Itapasag na sa Diyos. Diyos! Hain mo na Diyos! Dugay na ko nangayo o panabang. Dugay na ko ni sampit kaniya. Apan wa ko niya tabagi. Wa ko niya kiyahi. Doktor, Dili tinuod ang Diyos! Nakapati ka! Dili tinuod! dili ka nga huyang ra kayo yung pagtuo nga niya, Dok. Kaya matuod na pagtuo. Mauman na magpasalamat ka niya. Bisan pa sa panahon sa itong kapakyasan, ang matuod nga pagtuo sa labaw makagagahom. Mauman ang pagdaay ka niya. Bisan pa magdawad ang tagminahalas kinabuhi, ang matuod na pagtuo ka niya, mauman pagsunod siya ang kasuguan, pag-alagad niya. Bisan pa kita makasasa. Israel, Lisod ang pagsurrender sa imong kagustuhan, Dok. Pero mas lisod ang pagbasol sa umaabot. Kaya ikaw may surrender nga unta, doon na ka pa may mahimo. gusto ka. Gusto ka, Israel. Gusto ka. Nabagi ko sa pagpahimutay yung tanan. Aron padayonon ko ang nasugdan. Dili kong surrender. Dili. Doktor? Oh, Doktor Gemilis, Israel? bay, di mo ka. Taon-taon ba nga wata magkita? Kumusta, Tiko? Ni ako. Aron sa ilan mo. Nagpa-implant ako sa shape sa akong kamot. Ha? Oh, Og nindot kaya akong gibati. Ingon sa miligon ko. Milagsikay ko. Wa dili mo sayop si Mirwa nga imong anak, doktor. unsa? Tiko, nasayop ka sa iyong pagtuo. Dautan ang ilang tumong. Dili, Israel. Nasayop mo sa iyong pagtuo. Gumikan kay kaayuhan ang ilang ihatag ka na to. Mga, kung ako pa'y kamo, pasakop na mo ni Dr. Almutin. Tiko, Dagdal na kami nagpasakop, Israel. Doktor, mga Jewin lang mo. Gani ang mga dato, ang mga politiko, nagpasakop na. Aron maluwa sila. Sige, hindi na ako maglugay, ha? Hindi ko maglugay. Ay, daghan pa mig angay nga agnihon. Aron maluwas ang karaganan. Doktor. O di na pagtaptan sa COVID-19. Ha? Alin ako? Ay! Doktor, di mahimo. Storya nga di ay. Di mahimo. Daghan ang mahisalaag sa wi nga dad. Daghan ang malinglan nila. Sabi ko buhaton, Dok. Kinahanglang ato kindalion. Padayonon ko akong gibuhaton din sa laboratorio. Sige, Dok. Kaya mula ka ko. Asa ka man? Buhat ko simbahan, pagampo ko. Base na lang landagan sa Diyos ang akong huna-huna. O giyahan ta sa atong gibuhat. Sige, sige Israel. Pagpilaw sa kinan nga imong dadon. Salamat, Dok. Ginoo, grabe na kaya kadaot o kalisdanan na nasinati sa katauhan. Gumikan ining COVID-19. Ug ingon man sa mga paglingla sa mga katauhan, pinaagi sa pagpa-implant kanila og chips. Diin pinaagi din eh. Kontrolado na sila sa daotad. Wala sila buila di mo. Desperado na ang katauhan. Adaan na kanila ang markas ni Bordio. Buot kong mabarog ka para sa mahimo na ko. Usay nga mo mahimo ni doktor. Palihog gihahi ka ni tabagi taon ni. Among itugyan ka ni mo kinitanan, Diyos ko. Diyos ko, tabagi taon ni. Tabagi mi kabaluwas sa katawan ni Matita na mo karon. Nga mabalik sa normal. Kaya kayo ang matanaw si Israel. Malabang Ano na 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 siya? Yes, wasupan. Diyos ko. No, Tunggain taon ang iyang pag-ampo. bakit na malamdagan ang iyong mga Tunggain taon, Diyos ko.
Blanco kay ko nag-drive. Huwag niya ako binidada sa muna-una. Gusto rin sab. Aron maka-unwind ko. Malaog aron makahanggap kong preskong hangin. Kapresko sa hangin. Bulingkod ko sa kilid ining pangpang. Lao mo na mga ini. Pag-amping lang ko. Sinintado man eh. May din eh, aron makarelax ko. Uy! Mahag mo! Abukado! Kayak. Ginapuro ba ang tao? May pako siya. Ayaw kadok matanong Israel. Usa ako kaanghel sa Diyos. Anghel siya. Kipada ako sa Diyos. Aron pakita ka nimo. Aron sayran ka. Nga naras palibot o kinayahan ang tubag sa imong panginahanglan. Ibinisyonan ka na sa Diyos. Husa, pilagi na maayo ang katawhan. O babalik sa normal ang tanan. Ikaw ba tanong Israel? Ang gipanalanginan sa Diyos. Kalisino ba? Tinuod ka ba, Israel? Ulang gidok. Busa ko mahimo. Isagol na sa imong gihimong baksin. Basin na lang. Mo nito bag. Aron makamugnak nagbaksin alas COVID-19. Sige. Buhaton ko na yun ka na. Natapos ko na, Israel. Niyaanan ni Habayal ang nabuhat ng vaksin. Mao ba, doktor? Tara, matudayon kita sa akong klinika sa Pikas Biting. Ang himo kong sama sa ospital. Din atua dito ang mga test subject kung mga pasyente nga dunay COVID-19. Tara, doktor. I-NG ko na nimo kining tambal. Unsa ka na, doktor? Tambal na ma, tambal. Gagituhuan na mong makaayo ninyong may COVID. Gibindisyonan ka na sa Diyos, ma. Mao pa, Israel. O lagi, ma. Moment of truth. Ani, i-NG ko na din agis imong dextrose. Ma? Ma, okay ka lang, ma? Okay ka lang, ma? Ma? Ingon og sa nanong balik kag akong kusog. Di na ko luya. Dili na ko tas. Husengan atong nambala. Israel, ikaw ang makatumbag yan. Kug niya. Ang tambal sa COVID-19. Kug niya. Mahimo ang sinsya mga bata maglisod sa pagtugkad sa vaksin nining tawag na itong COVID-19 or tambal ni apan ang kabubuton sa Diyos. Kung maunay magtuman, way imposible. Misteryoso kayo ang iyang mga pamaagi. Maong magampo, kanunay matag adlaw ug salig sa Diyos. Isalig niya ang tanan. Og dili mga bata na tapos ang akong aso ninyo ni Simanao nga naguluhan. Kung niya ang tambal sa COVID-19 dinala